lamang kundi sa matag pulong usab sa Dios. So kining Bible mga igsoon nga akong gibasa og nasa atong mga altar, importante na sa atong kinabuhi. Ngano man, mo ni guide nato ingon ang salmo nga ang pulong sa Ginoo ay suga kuno sa atong mga kinabuhi. Unya, kining Bible igsoon source sa atong kinabuhi. Kaya daghang sa mga tao karon nga pag may sugot na gani kag Bible, daghang mga likay, daghan kayong ikyas, daghan kayong balibad, daghan ganahan, pero sa diha nga na Kristohanon ko, dili wala ko sugot nga mabulag nga akong kinabuhi sa Bible. Kay kining Bible, dili ko nakaangkon og kabaguhan, dili ko nakaangkon og tinuod nga kalipay katagbawan sa kinabuhi og security sa kinabuhi. Na sa Bible natuluan ko unsaan pa kinabuhi nga matarong. Sa Bible natuluan ko sa natuluan taigson sa grasya sa Ginoo nga mahimo tang mainampingon sa atong pangalawas. Pinagi sa Bible daghan kay gitudlo sa Ginoo nga nakaayo sa atong kinabuhi tungod kay gigugma ta sa Ginoo. Amen. Muna dito mapalimbong nga magsige tag pangitag pagkaon nay gitawag ato nga Kristiyan nga naman. Mudong lang sila og mga tigom-tigom nga naman tungod sa pagkaon pero og kabahay na gani pulong sa Ginoo di na maminaw. Nabi taong kaon ra gyadto niya dili na gid kibaw maminaw sa pulong sa Ginoo kay para nila ang importante pagkaon sa lawas pero ingon ang Bible igsuon nga ang atong kalag nagkinahanglan usab og pulong sa Ginoo. Amen. Muna sa atong kinabuhi panganduyon unta nato ang mga pulong sa Ginoo nga dili lang ta para inong relihiyoso kundi kining ato ning kinikasing-kasing ang pingan sa atong kinabuhi tungod kay dakog kaayuhan ang mga pulong sa Ginoo ilabi na sa pagtintal sa kaaway. Amen. So sapat padayon tungod kay minglikay man sa Hesus, wala na tintal sa Hesus sa paagi sa unang pitik sa kaaway na ikaduhang